Salamat sa Ginoo nga nagtuwa di tagamay nga isda nga naibaligya silingan si Dayruna. Mao ni karon na tong gituwa nga isda nga baga. Nagtuwa tagamay nga isda tong ipamahaw. Salamat sa Ginoo. Hallelujah, dalay kon kay buhi nga Dios. Salamat sa kamuntagon, maayo kay ang buhi nga Dios. God bless. Salamat sa pagtan-aw, maayo kay ang Ginoo sa tanang panahon. Salamat sa Ginoo. Ug salamat sa blessing nga gihatag sa Ginoo sa matag adlaw, dalay kon kay ang Ginoo sa tinuwa nato nga isda nga baga. Salamat sa kabuntagon, dalay kon kay ang Ginoo. Salamat sa Ginoo nga nagtuwa di tagamay nga isda nga naibaligya silingan si Dayruna. Mao ni karon na tong gituwa nga isda nga baga. Nagtuwa tagamay nga isda tong ipamahaw. Salamat sa Ginoo. Hallelujah, dalay kon kay buhi nga Dios. Salamat sa kamuntagon, maayo kay ang buhi nga Dios. God bless. Salamat sa pagtan-aw, maayo kay ang Ginoo sa tanang panahon. Salamat sa Ginoo. Ug salamat sa blessing nga gihatag sa Ginoo sa matag adlaw, dalay kon kay ang Ginoo sa tinuwa nato nga isda nga baga. Salamat sa kabuntagon, dalay kon kay ang Ginoo.